Gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers niining maong rally. Pagkanindot tanawon, mga 13 areas ang kinadak-an ang dito sa Quirino area, Grandstand sa Manila. Pertigyong daghanang tao, murag gabanig, murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing tiles or color nya. Di ka kabati nga, di ka kakita nga nagtinukmuray, di ta kakita nga naay daghang mga pulis nga gidamagan nga nagdaog mga pangontras magrally. Kalma kayo nga nagtapok kining millions of attendees. Di ta kakita nga naay mga tao nga gipang atake, naay mga placards nga nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons. Kanunay nakasentro sa katilingban, kanunay nakasentro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan na katilingbanon, nag-atake sa mga depiktos katilingban, dili sa depikto sa tao. Ningon jud ko congratulations INC. Kay maogid niya, muukab sa Bible, ibase didto ang ilang mga pangandoy sa kalinaw, kahiusa, mahunong na ning pagkabahin-bahin, panag-away, naa man as Bible tanan. Pasabot, kanindot nga naay mga tao nga magtapok aron mo padayag unsay gustos Ginoo. Nya kinisang mga pagpadayag sa atong mga Diyosnong panginahanglan o pangandoy sa mas gibuhat sa atong mga igsoon sa Iglesia ni Cristo nga kining rally karon ato unta ning buhaton, dili nato ihilom ba matud pa ni Kristo, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, itungtong kini sa tungtunganan. O para nako natuman ni sa Iglesia ni Cristo, gipakita nila sa tibuok kalibutan karon the biggest gathering in the Philippines nga nagsulti. Hunungo na nato ang away, hunungo na nato ang korupsyon, hunungo na nato kining pag-iya-iyahay, unaho nato ang katilingban, unaho nato ang kapayapaan o pagkakaisa. Mao man ni ang suga unta nga magdanag nato isip nasod, gitungtong ni sa tungtunganan karon sa nagrally. Congratulations sa tanang ni apil. Congratulations sa tanan nga ni appreciate ni ining maong paagi sa pagpadayag sa atong mga pangandoy. Way gubot, way away, ug wa say dinautay nga personal.